Maghiusa kita. Pagsimba, pagday nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Tigom ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyong tanan. Sa kalendaryo sa simbahan karong Domingguha mao ang ikakauhaag usa nga Domingo sa tuig sa simbahan. Mga igsoon, ang atong mga pagbasa karon magpaila kanato sa otoridad nga gihatag sa Dios sa matag usa kanato. Nga ang iyang otoridad mao ang pagdala kanato sa uban ngadto sa Dios. Nga mahimo tang taytayan sama nga kita nakaila sa Dios ug ang atong pag-ila sa Dios maghatod kanato diha sa paghigugma kaniya. Aron maandam o gangayanta nga mohalad nining misa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga naglapas akong dako iyamot, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsoon aron inyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon sa atong mga sala dadon ta kita niya sa kinabuhi. Amen.
sa Dios dito sa langit. Mag-ampo kita. O Amahan, ihosaha kami sa huna-huna og sa kasing-kasing. Dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, ug sa imong tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon, nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga lagbing gamhanan. Adtoa kining tinugyanan nga atoa sa Sibna, nga maoy nagdumala sa palasyo sa hari ug ingna siya. Palagputon ko ikaw sa imong katungdanan ug gikan sa imong nahimutangan. Niadtong adlaw, panhion ko ang akong sulugoon nga si Elakim, anak ni Hilkias, ug suluban ko siya sa imong bisti. Ug baksan ko siya sa imong bakos, ug itugyan ko kaniya ang imong gahom, ug mahimo siyang pangulo sa mga mulupyo sa Jerusalem ug sa Juda. Ug isangon ko sa iyang abaga ang katungod sa pag-abli sa balay ni David. Siya'y muabli niini ug walay makasira. Musira siya niini ug walay makaabli. Ibutang ko siya sa usa ka lig-on nga dapit, da usa ka ugsok, ug mahimo siyang garbo sa iyang banay. Ang pulong sa Ginoo.
katapusan. Ayaw pagpiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagpiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Kay imong gidungog ang mga pulo sa akong baba. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong kadaykanan. Nagasimba ko dito sa imong balaan nga templo. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagpiyai ang buhat sa imong mga kamot. Pasalamatan ko ang imong ngalan tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran. Sa akong pagsambit gipatalinghugan mo ako. Imo akong giligon sulod sa akong kaugalingon. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagpiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ang Ginoo hataas, apan nagatanaw siya sa mapaubsanon. Ug nakaila siya sa mapahitas-on gikan sa halayo. Ang imong kaayo, Ginoo, nagalungtad sa kahangpuran. Ayaw pagpiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, ang imong gugma walay katapusan. Ayaw pagpiyai ang buhat sa imong mga kamot. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Mga igsuon, pagkabahandianon gayod sa Dios ug pagkatulog karon sa iyang kaalam ug kahibalo. Kinsay makasaysay sa iyang hukom? Kinsay makasabot sa iyang mga paagi? Sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa hunahuna sa Ginoo? Kinsay makatambag kaniya? Kinsay nakahatag kaniyag bisan unsa aron iyang baslan? Kay siya'y nagbuhat sa tanang butang, ug nahimong mao karon ang tanang butang, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Iya sa Dios ang himaya sa walay katapusan. Amen.
ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya miadto sa Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Caesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Mitubag sila. May nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias. Samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias ug laing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti, kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw maong Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, Simon, anak ni Jonas, bulahan kagayod kay kining maong kamatuoran, wala mo abot kanimo gikan sa bisan kinsang tao, kundili gihatag kanimo sa akong amahan nga tua sa langit. Busa sultihan ko ikaw si Pedro, ug ibabaw ni ining bato, tukuron ko ang akong simbahan. Bisan gani ang kamatayon, dili gayod makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Nagipinahan ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili sila manugilon kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlawng Domingo kanatong tanan. May kay ni smile mo sa akong parokya, ako ning siging gibalik-balik. So, smile to the next person to you. Kay ang Kristiyanos, kanunay gid na siyang malipayon bisan taliwala usahay nga kita duaon og mga pagsuway og mga kalisod sa kinabuhi. Mo nang smile kay ngano man see miracle in life every day. That is why I smile, because I can see miracle in life every day. Kay doon naman tayo pagtuo sa Ginoo, unya ang atong pagtuo sa Ginoo, may magdala ka nato nga makakita ta. Kay kanang atong pagpananaw sa mga butang sa palibot nato, dili malang that we can see what we see in our naked eyes, kundi ang mata sa pagtuo maoy labaw nga makakita nga dili makita sa atong mga mata, mga igsoon. Ug unsa man kanang maong makita diha sa atong mata sa pagtuo, mao na nga dunay mga milagro nga adlaw tanan sa atong kinabuhi, naagyoy mga milagro nga nanghitabo sa atong kinabuhi. And for that is the reason why we always smile. And our smile is the indication that a Catholic Christian must always be joyful. Kanindot ya kanagong smile, matod pa, is the universal language. Nga bisan asa ka,
When you smile, hopefully ang tao nga imong smilean, mo smile pud siya nimo, mga igsoon. Nyadri unsa may milagro nga nahitabo ron sa among kinabuhi ay pastilan. Kung makamata pata ugma, sus kadako anang milagro. Kitang tanan karon nakamata pata, sus kadakong milagro ni ana. Ug makamata pata sa December 25, Merry Christmas. Ug makamata pata sa January 1, Happy New Year. Ug makamata pata sa January 16, kung ano ako masayop, it's Senior natong tanan, mga igsoon. Ug dili na ta makamata ugma. Wala na yun. Wala na milagrong mahitabo pa. Kay patay naman ta, mga igsoon. Mao na nga, ang mismo nga kita buhi is already a miracle, mga igsoon. Kay daghan kayrong mga tao nga gustong magpakabuhi. Abot lang kahag katong akong gihilugan kagahapon, nakahukom na lang gani ko nga ako na lang siyang itugyan ngadto sa gugmag sa kaluoy sa Ginoo kay di man ko doktor pero bana-bana nako murag din ato damtan og pila ka oras mamatay na to si may nang Teresita mga igsoon. Pero anyway, ang nahitabo ako siyang gitugyan ngadto sa gugmag sa kaluoy sa Ginoo, lakaw na kalag ko niining kalibutana with so much assurance nga ayaw kabalaka kay ngano man ang Dios siya maoy iyang katuyuan og tumong nganong nianhi siya. That is the mission, that is the life, that is the purpose of why Christ came into this world. Jesus, Yeshua, meaning God saves. Sus kanindot og nindot kaayo kay mao nay atong ebanghelyo rong adlaw karon Domingo ha. Di kamo, kinsa man gyud ko, sumaos mga tao. Apan arita sa ikaduhang pangutana sa Ginoo nga para nako may sadni nga ato sang ipangutana sa atong tagsa-tagsa kaugalingon kun kita isip Katoliko Kristiyanos, who is really Christ to you in your life? Unsa man gyud siya? Kinsa man gyud siya? Unsa may katarungan? Unsa may among ihatag ngadto sa katawhan sa Dios kung kami mismo wala mi kaila sa among buot ipahibalo og ipaila sa katawhan nga gipiyal kanamo mga igsoon. So ang among retreat master ni-encourage gyud namo na silence is always golden mga igsoon. We think that silence is empty. Nagtuo ta nga ang kahilom hawang. Pero labing tinuod, no? Diha sa kahilom, daghan de kaayo kinig mga tubag sa daghan natong mga pangutana sa kinabuhi. Kung si Mother Teresa sa Calcutta pa'y pasultion, the fruit of silence is prayer. And the fruit of prayer is faith. Ya, kanang atong pagtuo, mao biya nay katarungan nga kita makaila sa Ginoo. Kay ginaingon man sa mga maalamon, understanding is the prerequisite to love. If you cannot understand, how can you love? Di ba? Ikaw, God, sa tanto ninyong uban-uban sa imong uyab, sa tantong kuyog-kuyog nimo sa nahimo rong kapika sa imong kinabuhi, di ba? Knowing is the prerequisite to loving. Kung saan man nimo paghigugma sa usa ka tawo nga wa man ka kaila niya. Mao na nga diha sad sa atong relasyon sa Ginoo, mao nang ang atong pag-ila, our encounter, our knowledge, mao na gi pahibaw ron sa ikaduhang pagbasa sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma, pagkabahandianon o pagkamalungtaron sa imong kinabuhi Ginoo. Kinsa may makatugkad sa imong hunahuna? Di man gyud ta katugkad God sa hunahuna sa Ginoo, mga igsoon. Pero salamat kay ngano man si Kristo, siya man ang buhing larawan sa dili makita nga Dios. Nga pinaagi ni Kristo, gipaila niya kanato og si kinsa og unsa ang amahan. Mao na nga makita nato
diha sa balaang kasulatan, ang atong Ginoong Hesukristo bisan unsa niya nga nagkapuliki siya sa iyang mga buluhaton matag adlaw, sayo sa buntag, no? Mingaw pa kaayo sayo sa kadlawon, muadto siya sa dapit nga awaaw ug didto magampo siya. And what is prayer? Simply we listen to God. Mao ra gid na mga igsoon. Unya mao biya nay theme ron sa atong first year sa programa sa gitinguha sa atong talahorong arsobispo kining 9-year preparation sa 100 years sa pagka-archdiocese. Niya, unsa may gipahimug-atan tingali gipul-an na tingali mo sige paminaw sa mga walis pare nga ang gipahimug-atan ron, listening church, no? We listen to God and we listen to the cries of the poor, mga igsoon. Kanya, kana laging pag-ampo, simply listening. Listening, ako na siyang gibalik-balik po, no? Na dunay para nako tulo ka dynamics ang pagpaminaw, nakadungog, naminaw, ug namati. Kay naay uban na to, nakadungog, pero wa maminaw. Nasay uban naminaw, pero wa makadungog. Nasay nakadungog, naminaw, pero wa kapamati, mga igsoon. Pero ang labing lawom ni ining tulo ka mga katarungan sa pagpamati, maogyod ang pagpamati. Kay imo mang gisinati ang imong nadungog, ang imong gipaminaw, maonang nakapamati gyud ka kay imo mang nasinati ug unsay imong nadungog ug unsay imong naaninaw diha sa imong pagpaminaw sa pulong sa Dios, mga igsoon. So, kining atong ebanghelyo karon, hopefully kay Lord's Day man, dili lang kay naka kumplito na ta sa adlaw nga pangayo sa Ginoo kanato nga mao ang Domingo. Ang pagsimba usa lang na siya ka katarungan nga we make the Lord's Day holy. Sa to pa ang tibuok adlaw, no? Pangita gyud panahon nga makahigayon ka. Dili lang kay ni simba ka kundi take the time to seek a moments of silence. Mao ginay kanunay balik-balik sa among retreat master na kung mahimo kada adlaw mangita gid tag higayon na diin didto sa kahilom in the moments when we are silent, no? Dili sad kanang ana bang doon ako'y saan gugog man talungon niya kana man tulungon perti magmingawa diya atong panahon na 20 years ago, no? So pag abot na ko dito, sus, nang hambog din ko, gibisitaan ko mga pare, no? Ko, sus, you know, Father, indot ka ayo din kay daghan, kay kanang nalukop, yung kus kahilom. Nya, nahibaw, ito, Father, nga, ang usag yun sa katarungan nga makatarong tag-ampo, ang kahilom yun. Pero, simple sa pare nga, di ko kalimot, ningon siya, yes, Father, you are in a place where there is silence. But are you silent? Allah, maunay gidangatan ron, mga igsoon. Tinuod, naakas dapit, naakas monasteryo, naakas kumbinto, naakas dapit nga mingaw. Pero, ikaw nga naa taliwala sa kamingaw. Mingaw ba ka? No? Kay, naakadapit sa kamingaw, pero ang imong kasing-kasing nag-alindasay, labi na karon sa atong panahon, sus, pagkadaghan ra bang tingog nga maghasol na to ang tingog sa social media, ang tingog sa Facebook, ang tingog sa sa internet, no? Saba kaayo nga tungod sa daghang saba sa kalibutan, mao nang dili nata kaayo makadungog. Kay matud pa sa usa ka spiritual writer, there are 5 elements of faith. Hearing, receiving, believing, speaking, and acting. Mao nay 5 ka elemento sa pagtuo. Pagtuo dili lang usa ka idea, dili lang usa ka intellectual nga
pamaagi kundili para niya ang pagtuo mao ang usa ka relasyon nato ngadto sa Ginoo. Now we humbly accept, we humbly trust in God's plan, in God's purpose, in God's power, and in God's perspective. Mao na nga ang pag-ila nato, ang pagpangutana nato, ang pangutana karon dinhi sumasad sa ebanghelyo sama sa pagpangutana sad sa Ginoo ngadto sa iyang mga tinun-an. Hopefully throughout the day, this Sunday, you will also keep on asking, kinsa man gyud ko suma ninyo? No? Ikaw isip usa ka pare, kinsa man si Kristo diha sa imong kinabuhi? Ikaw usa ka bana, ikaw nga kamo managtiayon, kinsa man si Kristo diha sa matag usa kaninyo? Ikaw nga doktor, ikaw nga inhinyero, ikaw nga abogado, ikaw nga politiko, ikaw nga staff dinhi sa atong TV Mas, kinsa man si Kristo para kaninyo sa inyong kinabuhi? Kay usahay ra ba no, makita ra ba na nato nga magsige tagwali pero ang uban nga nangatin magsigiling-giling. Kunus am ta ni Mahuman's father, ay taas man kini iyang wali nga igsuon, no? So malagmit mao nay usa sa magpakita nato nga if we are really interested about the Lord, then kana bang uhaw gyud ta ba, no? Mga igsuon. So sa may punto nako, mga igsuon. Simply, hopefully, sa atong pag-ila ni Kristo diha sa atong panahon sa kahilom, sa pag-ampo, it would lead us to love Him more, and by loving Him more, it will also strengthen our faith. And what are the 5 elements of faith? Hearing, we receive in our heart, then we believe, we profess our faith, and we confess. Ay mong kauwaw, no? And we act our faith. Kay pasalig ginas Ginoo din heron sa ebanghelyo. Bisan ang ganghaan sa impyerno dili gyud makabuntog sa akong iglesia, sa akong simbahan. Mo nang ay gimo kahadlok ha? Isip mo Katoliko Kristiyanos, di mo preha tong ibang istorya bas pare ba nga dihay nangumpisal niya. Sus nagkadugo man. No, nagkadugo ningon sa pader mo kumpisal ko. Ay ngano nagkadugo man taong ka ay sus pader, akong gipatay, akong ginikanan. O mao ba? Anong imo man gipatay imong ginikanan? Tuom gud sila Ginoo pader. Ay mao ba? Nya, sapa? Sapa imo kumpisal? Akong gipamatay akong mga igsuon. Tinuod ka? Nganong imo mataban? Ituo mo gud sa Ginoo pader. Sus kakuyaw gud nimo. Nya, sapa? Akong gipamatay akong mga anak. Oy ngano man? Ituo sila sa Ginoo pader. Ikaw pader, tuo ka Ginoo? Ikaw din pare. Ni adto, tuo, pero karon char-char na lang. Ha? Ang igsoon? So ayaw mo kabalaka kay isip ta Katoliko Kristiyanos ang Ginoo karon na mahayag nga ang iglesia, ang simbahan, ang Katolikong simbahan. So si bisan kinsa na lay gustong mugunob sa simbahan. Si Hitler, ay naman si Hitler, abog na. Si Napoleon, abog na. Si isang tong emperador nga buot mugunob sa simbahan. So nga abog na sila. Si Duterte, wala to Duterte ko. Stupid God. No, ngigsoon. Nga pagal na sila pero ang simbahan nagpabilin na nagbarog. Kinsa man ang simbahan? Kita ang simbahan. No? So, mga igsoon sa atong pagpadayon sa Santos nga misa, hinaot pa unta nga sa kanunay sa atong kinabuhi in our prayer, it strengthen our faith and tungod sa kalig-on sa atong pagtuo, mao na nga kita labi nga nahigugma sa Ginoo. Giunsa man nato pagpakita ang atong gugma sa Ginoo. Ang pag-atiman sa mga masakiton. Oy sister, ham to si sister atong director, no? Sus kanindot day, no? Magpasalamat gid ta sister kay daghan gid ang mutan-aw ug muatang sa atong TV Healing Mass. Pero warning ha, kay si Pope Leo bag-o ra bagyong namahayag nga ningon siya, you have to, for you healthy people, you have to really physically participate in the Holy
Eucharist. Kay kanang virtual online masses, maila na sa mga tao nga masakiton. Pero kamong himsog, ayaw taon. Kamong mga staff, kamo? Kamong mga kameraman? Adto yun, tambong yun ita sa misa. Kay kining TV Healing Mass para ni sa ato mga kaigsuonan nga nagmasakiton. So kamong naa karon nga nagmasakiton nga nagnunot nining Santos nga misa, alang gid ni kaninyo. Nyon saan mo pagkalawat pa der? Ay pamalihog mo sa mga lay minister, no? Mao na siya pamaagi. So adto mo sa parokya, suguan inyo mga apo, inyo mga anak, ingna nga si lola, si mama, lay minister, simba man siya sa TV Healing Mass, kung mahimo, dad-an og Santos nga pagkalawat. Ito karong layo lang na may prayer gani kuan man ipakita man sa TV ang prayer for spiritual communion. Amen. Manindog ta ug atong ipahayag ang atong pagtuo ngadto sa nagatuo ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan magbubuhat sa langit ug sa yuta ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo gianak ni Maria nga berhen gisakit sa sugo ni Poncio Pilato nikonsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagahom sa tanan gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhig sa mga minatay nagatuo ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa kaambitan sa mga santos sa kapasayloan sa mga sala sa pagabanhaw sa lawas sa kinabuhing dayon sa matag pangamuyo ang atong itubag, amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mutubo o mulambo matag adlaw, diha sa pagtuo o sa paghigugma kang Kristo ug sa iyang simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibuok kalibutan, kanunay maghuna-hunaon sa ilang katungdanan, sa mapaubsanon ug matuohong pag-alagad sa kalibutan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang tanan nga nagtinguha sa mas halawom nga pag-ila kang Hesus, makaangkon ug hait nga salabutan, diha sa balaang kasulatan, ug sa mga pagpanudlo sa simbahan, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga ang mga batan-on magmanggihatagon sa ilang kaugalingon ug mosanong sa tawag sa pagkapari ug pagkarelihiyoso, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nag-antos sa trahedya, sa hinanaling kamatayon, labi na sila nga nangamatay ug walay tagtungod nga muhipos kanila, makadangat sa langit nung puloy-anan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Iyang among pag-ampo. O Dios, sa walay kinatubang gugmag kaalam, naghangyo kami kanimo nga imong dunggon kining among mga pag-ampo. Padayuna ang pag-amping kanamo sa ingon, magmatinud-anon kami kang Kristo. Ug usa ka adlaw niya na magsadya sa pagkabanhaw, tipon sa mga matarong pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen.
mo mga igsoon, aron ang inyo ang akong sakripisyo dawaton sa Dios nga makagagahom sa tanan. Amahan dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo hinalad sa iyang handumanan ang among masinugtanon nga pag-alagad magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat as Ginoong atong Diyos. Matarong gyud nga magpasalamat minimo kanunay sa tanan dapit kay ang tanan nga mga butang madako siyag magamay imong mga binuhat ang mga kausaban sa taknag panahon nagatagad sa imong mga bahlaod. Ibuhat mo ang tao suma sa imong larawan. Gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tananiyang mga kahibulungan, imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magduma sa kalibutan, magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga buhat. Pinaagi ni Kristo uban sa mga anghel santo sa langit, nagsangyaw mi sa imong himaya duyog sa ilang wayhono nga pag-awit. Santos gid ikaw, Ginoo, tuburan sa nang santos, padala mo ang Espiritu ron pagsantos ining mga gasa, na mahimo kini alang kanamo, lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, pasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini mo ang akong lawas nga itugyan alang kanimo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, pasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug mingon, dawata kinig Panginom kamong tanan gikan niini kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay kasabutan. Dugo ngayon alang kaninyo alang sa tanang mga tao, ang mga sala mapasaylo buhatan ni aron paghandog. Kini ang misteryo sa pagtuo.
Aron paghandom sa kamatayon, pagabanhaw ni Hesu Kristo, nagahalad minimo amahaning pan sa kinabuhi, kalis sa kaluwasan, nagpasalamat minimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kaming mga lawat sa lawas dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan si buok kalibutan, nga mahingpit mi diha sa gugma uban ni Leo among Papa, Alberto among Arsobispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi ang among mga igsoon nga nangamatay. Ginhing bahina sa misa, iampo nato ang mga kalag sa purgatorio. Labi na sa mga kalag sa atong mga minahal sa kinabuhi. Kaluy kaming tanan, himoa kami ngayon makaambits, kinabuhing tunhay, iban ni Maria, Berhen sa Guadalupe, uban sa mga apostoles, mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton, latas katuigan, uban kanila, amo ikaw daygon og himayaon, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagahom nga mahan, sa kahiusa sa Espiritu Santo dong gimaya, hangtod sa kahangturan. Awito nato ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manonobos. Mangayo kami ganimo Ginoo nga maluwason sa tanang dautan ug hatagi mis kalinaw ning panahona tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa salag, mahilayo sa tanang kasamok samtang nagpaabot ming malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw abin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawang among mga sa, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, sibo sa imong kabubuton, hatagi mi sa imong kalinaw, kay usa, buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Unsa to nang smile?
see miracle in life every day. So you give your smile a sign of peace. Oh, smile, peace. Kini maong kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan mong gidapit alang sa pangaon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ayong kalawat kaninyo. Kani pamulong lamang maayo ako. Lawas ni Kristo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultulig aga kang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Pag-ampo alang sa masakiton. Iduko ang inyong ulo ug dawatan niyo ang panalangin pag-ampo alang kaninyo. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit kamatayon sa krus aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang among pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton, hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamko nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Importanteng pahibalo, karon tuiga mao ang celebration sa 500 years sumad sa apparition sa Birhen sa Guadalupe. Mao nang inig September 4 to 6 ang image, ang icon nga gikan gyud didto sa Guadalupe sa tipiyak sa Guadalajara sa Guadalupe sa Mexico City, muanhe, muduaw sa atong Archdiocese. Salamat sa atong talahorong Arsobispo kay ang Archdiocesan Shrine of Our Lady of Guadalupe nga naa sa Guadalupe, Birama Avenue, mga igsoon, mao'y gitahasan nga mudawat sa maong imahin sa mahal nga Birhen Maria. So sa September 4, reception of the image, unya, ang atong talahorong Arsobispo mao'y mangulo sa misa sa alas 10. Nya mahimo kaayo nga duaw mo, magpakita mo, no, sa imahin sa mahal nga Birhen Maria sa Guadalupe from September 4 to 6. Kay inika size na pod, dad-o na pod siya dito somewhere sa Maasin, no? Kasamtangan ni na naron siya sa Dumaguete, no?
Unya sa September 4 to 6 ato siyang dawaton, no? Ang tibuok Archdiocese Sugbo. Nya gitahasan ang mga kada distrito nga sila dunay turno sa maong pagduaw sa imahen sa Birhen's Guadalupe. Palihog tagpahibaw ninyo sa uban. Kamong masakiton kon mahimo ninyo, no? Adto mo sa Guadalupe, no? Pamasin pa, no? Wa may imposible sa Ginoo. Milagruhan ta pinaagis Birhen's Guadalupe. Kay usa sa akong ipangayo sa Birhen's Guadalupe nga kining akong pagabungol ayo-ayohon niya pero murag hapit-hapit na, no? Nga dili na ko kadungog. Mga igsoon, ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kinyo ang Diyos makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Alad ng misa di ang gugmag kalinaw ni Kristo.